Okay mga kabingka, no? Ang akong gibuhat karon is wala siya microphone pero ipakita nako karon, itudlo ko nako kung unsa pag unsaon gani pag vlogging, no? Unsaon to how to vlogging, unsay tamang capture sa camera. Kay naong ginagkuan gud sa ko kung unsa daw pagtama daw pag vlogging. Okay, unsa ako mga gamit sa vlogging? Na may mga paraan, mga dolls, no, mga kabingka. Ang unang paraan is para maka-vlogging ka, naay mga choices naay mga choices nga para maka-vlogging. Importante na kay mga smartphone, no. Ang mga smartphone karon mga kabingka, mga clear na kay na siya, pero kung gusto jud ka mas clear, no, okay? Dapat mo gamit ka og lens, no. Naay lens para sa cellphone, mo ni siya akong gamit, no. Macro phone lens. So mga gamit ako is na ako'y monopod. Ako'y monopod, tapos Gorilla pad. Tapos plus na ako'y Boya mic, no, Boya mic. Tapos na ako'y kuan selfie rig lens, rig lights. So og na ako'y kuan vlogging bag, no. Dapat importante na kay vlogging bag. So karon mga kabingka, ipakita nako karon mga kung unsay tama nga caption, no. Karon wala pa na siya microphone niya, itaod nako ang microphone, no. Mga kabingka, nandito po tayo sa may Quezon. Okay, hello mga kabingka. Okay, so akong ipakita nako karon mga kabingka how to be a vlog. Okay, so ganin na day wala na nako na pakita day sa inyo mga kabingka kung unsay gamit itong manang diya sa may boya. Okay, kana siya para musuyop ang iyang tingog para mas mabuo. Okay, so mao ni mga choices mga kabingka. First nimo choices mga kabingka is dili ka maulaw sa mga madlang people, balag unsay isulti sa imo. So ang importante diya mga kabingka, kuan sa tawag na bagda ka og naong, bagda ka face. So okay, second step sa atong vlogging mga kabingka is mao ni siya. Akong i-demo lang nako ni akong isa ka smartphone. So ang pagtama gid pag concept sa vlogging mga kabingka. Okay, first step mga kabingka, anaon nimo ang pagkuha gid sa tama sa caption sa camera. Okay mga kabingka, second step mga kabingka is pod kailangan kabalo ka mo habol-habol sa mga tao sa imong gusto nimo kwaon nga kisa imong gusto mo i-video mga kabingka. Itong mga setup sa tong vlogging mga kabingka is dapat kabalo ka mokuha og kanang mga dapat kabalo ka mokuha sa mga bituon, sa mga kakahuyan anaon sa pagtama kabingka. So kana lang mga kabingka, no, mga basic lang good nga mga kabingka. So basic lang nga tutorial, dagan pa man mga klase nga paraan ngo kabingka. So kung gusto pa niyo makita, dagan pa man diya sa mga YouTube. Importante diya ang inyong music na no copyright. Dagan man mga ma-download niyo diya sa YouTube. So unsay gamit nako nga editor sa akong gamit is KineMaster. Duwa lang na KineMaster o Power Director, pero mas ganahan ko sa KineMaster. So mao lang gyud na mga kabingka. Ito po si DJ Mark.